guys, maadong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, adlawng Lunes. 23 ron pizza tino. 23 ron. Gikan mis nanay day ganiha nagpa-check up ni nanay kay grabe ga hilak dis nanay ganihas kasakit siya jang bukton kay ninghubag adjahang wa bato nga bukton tuo. Sa pag adto na mo center kay wa may doktor dadto minlaw sila sa Dr. Ben. Agingan ni Dr. Ben kuan ko no. Arthritis ba to? O rayuma, maoram siguro na sila. Ang nakadagat ni nanay katong nagkaan si Jaog mani. Wajid magkalit-kalit, agad ning sakit na umabot. Kaya si nanay aram di luho sa ganihan tanaw na ngaghilak ka. Di ko no makuha kitang kamot, ba di matulid nga na. Matugi pa sa jumi adtos kuan sa juming duhang nanay adtos doktor nagi try pud og pahilot jawa man gi dai gi hatag nga tambal gi resita inom daday kuan katong kapayas nga ang gi kuha guys daw sid sa rape lami man di kapayas og gibutang sa rape lami kanon kay bugnaw ina. Diyan ani mas prami guys, ana gihatag si Jani Aliana og Lexi tag 500. Salamat kados imong pinaskuhan. Mi may ang pakahang ikuandan ngan. Agang ihingan na pura mi sa una pa mi di ang itawag kay mo naman ang naandan mi, murag mami. Salamat sa gihatag nga 500. Parang Lexian, diyan na Aliana. Da, lami pa mga kwarta, nais pa mga kwarta ron kay mga bagtik. Kaya nagsama ko pa ito liksig muglaag ko no. Alam, sakto na dahil jagang nanggi brihan kay na, nasugod na kadaot. Lami ka doon kapayas ay. Lami forma pero problema kami. Tamis ba ni? Lambaw nis mga kuan day nakatuog ko gikan sa pag mata na ni udto katuog ko kay magulit na mo na grabing labarag ang ngani gito ko basta padung ko madaga mura ko magsukas kalabad ba magsukas mura ko magsukas kalabad sa ngani ko basta padung madaga panglip nga di masabot. Muna pa na bang mabdos. Agang buhok na kulot. Kulot na nagsamot. Tigmahon na pa ni malauman na haron. Gahapon laok. Buongon tong nalauman. Kari pa sulabig laom na ni kay. Hindi ko gadyo ganahan o. Tanang humok. Hukas ang kutsara guys. Di naman ni kami og hinog kay di naman ni hugasan. Diretso naman ni kain. Hukas ang kutsara. Ang tilawan o tamis ba? Kaya tuwa pa gisugo pa kong mananghilin pa kagud sa lubi kay magkuhan siya. Na in-order niya og suman. Siyam kalubi to ang idyang ipakagud. Looy mo pagtabangan. Tamis ka to. Kanta guys. Natug si Lexi, wa siya dari pag wa sila magkita jang mami pura mi kinatug man. Hanggi pa katug kay gahapon na matug. Higar silpon. Ng kadaot sa mata, kaliwat ra ba di daot og mata. Ang mga igsoon puro na nagi eyeglass. Bata pa gani. Kay daot og mata. Manudig sidi. Mabitaw gipalitag clay or slime kaya ron di magsigig cellphone gapon nag cellphone man karon nang gipakato gibawi ang cellphone bawal po sina naingani ludon ko kanugadang kaan
Asa ka kadog? Naho? Namo ko'y kadog Amerikano? Nako'y kadog Amerikano. Na ako'y kadog Amerikano. Ay bad, niya mo na yung kasulbad sa tang kalisod. Nay. Mudog ko nos alyana na hangga. Ako malias dos, adi ko nga ako na. Sado pa mo gunay. Ako malias dos. Kamusta na kamot nay? Ate palagi, di pa maka. At taga na isuway pahilot nay. Daso. Di pa ilo. Masig nabikil nas pagpangamuti na to nay. Oy, mamuti bigas ka mo tre. Mabikil ba niyang mamuti? Kaya gugat. Di man. Di daw kay pangasun ni. Ito ka. Ang di maado, mahulot na pala ka tabi sa imag, di pa maado na, ipahilot na ho. Unahan sa kana, ay namin ang hupong. Dani na. Nanghupot ang mga. Nay biras kuhang na dawat. Nay karo ang kuroy nay. Nas lamig ang kadungit na. Lamig pag makwarta na no kay mga bagtik. Ni nako, adto sa kos gisugo man ang hilin. Napay papangitan ko ka sa kapalit kahoy, magkudkod. Namadang kartos na ilawin mo ka na mo, di ko nan. Diya, daot ang motor. Huwag sabak. Gas-gas ng motor. Bahala, pag kahoy man na, maggasgas ng motor. Anong anak ni Ami? Promise, mulis ka hanggang dyan. Lakaw sa ko guys. Hey guys, gabi na day ko nakasumpay vlog kay nadto kog sudlon so ko mananghin og pahatid og kuon. Suman at tila tinura. Kano pa mao pa ko'y pag-abot na. Da, mapoy pagpanihapon namang sud ang fried chicken nga gipalit ganina. Kung may pananihapon da, impet ko og ngani kapnulos kay kabuhi ko. Labad ang Let's scale it. Dali, Pi. Ay ka. Nag-eat og. Isa man na. May higup og nga ni. Halos sa kaadlaw labad ang stress pag kung nanay kayo na. Sakit agad ang baktan. Naulihan na mong baktan ay? Ha? Nga ulit guys. Wa mo ulit tambal? Kas ara man kuno na. Kas ara sa sakadaw. Napay buwag. Talag sumang mo ng hilin da, taga ampumi. Agbud-bud ni nay? Agsuma na. Dalag bud-bud ni lain. Ayos na ilaki mo, gawas pa ko kaya mo ang tabunan. Muli ko ito ate Ale, alas 10. Diyan sila para. Hindi ay bumili. Asa, painat ko ito nila. Wak pa man at tinura. Let out at tinura, salamat. Kabot kong sudlon lami lagi kasug nice lagi kasug sudlon nay. Nice kasug ilang mga lights. Light, tapos titulan. Nga Christmas tree ndak. Kasing ka mga. Wa. Ikaw, grabe, medyo mo itong kapalintihan mo. Uyab man to test. Pag umangkang katinura, hindi burato man to tay. Parang tiragapon. Ay, buha rin ha.
Tumigay. Hagbayang nagkauyab sila. Si, Ito si Tuyong. ang makunura isang anak. Anak ni... Kuan. Junior, kay Junior. Sa. Nadubi. Lado na ko no. Ay na do. Nagkakuha na to nilang kuha ni Dora. Nakuha na itong bataan. Ida na ng bata, kanang tuyong. Sure. Sila-sila naman sila dyan. Anak kaya ng Becky. Dami naman ka dubli kay... Agsi inahan na ng muloy. Kanang amahan na ng barang Becky. Di po lagi kay Hindi ka gagaw. pwede kay igagaw sa ato magtagsati. Wala sa lang, loling. Diyan kay nagkauyab naman. Sa nila. Dahil. Ang tuging nan. Di ba kayo, paliwan sila sa dubli. Boto kayo, baga katululing asawang minti. Patalura, Mo to inahan ni muloy. Si muloy anak Dili kay pag umangkan. Anak sa isong at sinura. anak ni Junior ba? Junior ba? Lagi dyan. Nani, mga naman minti raw tanak ni Junior. Napali, wan. Espiritu Trinidad. Sagot ko na sila. Ano? Sa. Nasagot ko. Kasi sa ayuban. Ha? Sa ayuban. Di, sa burato lang. Sa barato na. Sa burato lang yung burato. Wala doon na barato. Ayuban mo naman siguro kasi luling. Hindi man wala man siguro sila kaliwat ayuban. Ang ganda ng inahan si muloy. Kare? Barato lang muloy. Ito yung inayuban na igaw ka sa magkata. Yan, buloy. Yan na. Akuha ni buloy. May Oh, lagi, muring lagi. Kung pero itong inakayuban ay sumang patumi. Yung tumi. Nagapuhan na ng muloy. Makap. Apuhan ni muloy isang papatumi. Katus lusiya, katus luwan. Sa burato. Agoy, igagaw. Nasuman ita. Hindi ah. Kung ka tayo. Hindi na po yung kaki-sabi. Ang kamali mo, tamis o di. Kaki-sabi kami. Kali mo rin tamis na yun. Sagay tayo, biyo. Tiksian ka tayo. Ate ko. Ako na kitang Panitan ka, di na kayo ba? O, di na kita. Bibo ka yung basketball, oh. Da. Nasa lapit. Lungkam. Hindi na. Ang susuha ko na ng kriyo. Diyan mo yung tap-tap eh. Nay ng lawas. Ang balik lang yung ngita na ba dito Jerome ni Manang ko. Huwag mo pang kikuang. Hadit sa gianan. Ito punawan. Manood rin niya kay... Cup noodles na kabuhi ko. Ang tugnawa. Ito yung kaon niya. Manado ko tayo sa. Kuha ko tayo sa. Kali na ka na. Ang kulehugas dya. Niagas na Imbis kayo mga akos malbiri ganina. Binalay hatag si Mami Prami ni mo, be. Pinaskuhan, itong pabandre, gato, magaganiha. Mung sa mga Mami Prami dali. Magkalakit po mo nagkita Mami Prami ganina. Salamat na na Flora, me. Ang sa mga palitan ito. Hmm? Ang sa mga palitan. Vitamins? Ha? Vitamin O. Operation. Napay operation di wala? Wadi ka nag-operation. Nalagi. Naku, mara din yung vlog guys. Salamat sa isang pagtanaw o advance Merry Christmas na pang tanan. Thank you for watching guys. Bye.